Public office is a public trust. Mao ni siyang pirmi ginestorya ni Abante. Ang congressman nga wa ni daog pero anointed son of Comelec. Ni daog tungod sa Comelec, wa ni daog tungod sa boto sa katawhan. Wa na uwang. And for your information, Mr. Abante, you are wearing the cross to signify Christ. Wa na ka mauwaw? You are using the name of the Lord in vain. Usa ka kakurakot. And never lecture us on accountability and transparency. Kung ikaw mismo nalista dito sa mga mali-maleta nga kwarta, di ba makauuwaw? And you're pointing your fingers to Inday Sara? Kinsa man jud ang tinuod nga kurakot? Ang 125 million nga imong pirmi ginakasakit cleared sa COA. Apan ka ng maleta nga gihatod sa inyuha, wa pa na nimo mahisguti. Kaya nga no, mo na'y bayad sa imong ginabuhat kay Inday Sara, sa imong pag-atake sa pamilya Duterte. Wa ka na uwaw, Abante. Wa ka na uwaw, usa ka nga pastor sulugoon sa simbahan, sulugoon sa Ginoo. Pero imong pamatasan dili usa ka pastor nga adunay kahadlok sa Ginoo. Wa ka mauwaw? Sige kag storya regarding sa public office is a public trust. Nga ikaw mismo dili ka saligan kay wa ka giboto sa katawhan. Wa ka nauwaw, Abante, nga ikaw ga-push sa impeachment ni Inday Sara. Apan ang imong ginabuhat sukwahi sa tinuod nga mandato sa usa ka opisyales sa gobyerno nga dapat mo imo serbisyo, dapat mo hatag o kaayuhan alang sa mga tao. Wa ka nauwaw, Abante. Usa ka congressman bisag wa ka ni daog, pero inyong giuna ang impeachment ni Inday Sara imbis unahon ang mga OFW nga tanggong diri sa laing nasod tungod sa giyera. Unsa may importante sa inyo ha? Ang pagpanerbisyo sa katawhan o kung unsay masulod sa imong bulsa? Bitaw, tan-aw nato. Imong relo nga mamahalon, apan ako walay relo. Imong sakyanan nakakadilak. Apan kaming mga OFW nga mo na, uy, nagpaningkamot para matagaan og tax diha sa Pilipinas, wa man gani mi bisag bisikleta. Wa ka na uwaw, Abante. Tiguang naman unta ka, pero wa ka gahuna-huna nga sa panahon nga hapit na ka mutulid ana imong tiil. Wa paghapon ka naghinulsol ug wa ka nagbuhat sa tama nga angayng buhaton. Wa ka na uwaw kay baga kag naw, Abante.